lang hilin eh. Likod mo na, Nay. Ada lagi dang udah rin sa palingkuran na rin konti na. Eh, atang sumpa ko ni imong ulam. Pero nga kay gunit-gunitan. Ito mag-lisod. Ang yari ng kudan. Ah, sige, sige. Eh, lahan. Ano lo? Okay, okay. Sige daw. Oh, wala kayo. Pasay ko dyan yan ha. Maya pasay ko may. Saan ka mo? Lagi pa sigada ka rin. Ibang gas mo yan. Sige, sige. Kuriyag yun. Amin. A few moments later. Maadjong adlaw sa tanan, maadjong buntag, Sabado Santo na. Update lamang ko sa hitabos ni aging simana, 1 week na kuha ko video, pero katulong subaybay na kay bawag dis ako. Last nang upload ko tong padong ko operahan. Karon pasalamat ko naman ako opera. Naka-recover na ako sa operation. Daghang salamat sa tanang kaigsunan sa kahanginan, bisag sa kahanginan kami nagkaila sa ilang suporta, labi na silang pag-ampo. Sibon ha, daghang salamat yung tanan, God bless yung tanan. Karon di ay, ang share ninyo hang libati, sakit gyapon hang kilid. Pero dahan sigbintaha kay na may pin-deliver. Yung katungingan nga, das ngagi nga padong pa ko nag-laboratory nga. Aning kamot ko na po parang maoperahan na dyan. Pero itong panahon na wak ko magdahom og makasurvive ako. Kaya katong pag-atake na dito sa bahay, alas 9 pa sa gabi eh. May nagitog ako raw sa harang igwanta, lingkod mo, sandig mo. Di ko makahigda tungod itong pag-atake nga labing sakita, ngaghang likod, murag suntok. Diyan mga alas 5 pa ko dagto nagpabandos na kong nanay. Nabibintaha. Ang likos ba, nakatagpilaw ko, nakamatak ko mga alas 9. Mauna to nga din na masabtan. Kasi kong lilis bintana, sa pikas sa bahay kay momento ko kraisa. Arang Mingawa, Manila. Diyan, wapay koneksyon. Si Upaw rin nakakontak na niyo na nga. Magpa-admit na laman. Diyan, wala naman siya na mabasi. Magpa-admit kayo na. Datong time mga makaya pa na ho. Ang mo to hanggang gwanta. Mga alas 2, tanaw ko oras. Pero hanggang banso sa nakarang tijan, wala naman kundi mo kabanso sang likod. Pero hanggang atake na ito kajang likod. Murag nagdangarang sa kasakit ng murag itupag-tupag. Lahat na po itong mag-atikehan na itong gatake ko sa Balinsya. Kaduhara ko nga time, gatake nga grabing sakit. Katong last nga pag-atake nga nang pa-forward ko sakay ko ambulansya. Katong likod nga mura lagi gibagabagas kasakit. Oto, pasalamat po kong Aisa. Kay mamalagawa ilang masampit sa bahay. Si Aisa may uba na nihatod sa provincial. Moto mga alas 4 na dyan itong time ha. Di naman sila magwan pang hinihinin na kong lakaw. Nanoktukos bintana sa kwartong Aisa. Si Aisa may hipukaw. Kaya di aman tas ko rami, di aman sila alit. Tiri, iniingon ko nila nga. Kasi nailod ninyo, mamalihog ko. Katawag kong ambulansya.
kaya di na din makaya. Kasi prami na may nakatawag sa ambulansya, mga ambulansya. Kasi, ay sa may nga ba na ha. Mo to, pag-abot na sa provincial, sakit gihapon. Magigani kaya nasa kaso na din. So, nagpasalamat po mi nga. Kalian nga po ginawa nga wa mi pasagdis provincial. Dali na po mi na atubangan. Pero primero pag interview, dahag kuti-kuti itong admitting. Nakatuwa ni mismong nagdaan naman sa ambulansya. Niyon gani nga di ko noon sa musud sa provincial tong driver sa Alicia. Natimingan man po nga di brother-in-law ang nag-drive kay namang good brother-in-law na nag-drive sa ambulansya. Pero katong time dili to ako kaila ditong Rivera. Kaya pa miss baklayo nakadingag guningan siya nga di mo na mo ihatod sa emergency kay kasabaan ko sila. Nilintingog ko nganong kasabaan man mo nga naamang ko i-record gikan sa OPD sa Galyares nga daan ko ginastuktor nga di pa kumaman sa kuan kay bang tughang tuzo lagi tus ubay nga mag-MRI ko. Pa man maka-MRI mo na mo tay magi-atake ko eh. Tungod sa bihay siguro nga tug ubay sa MRI. Mawadad mi nila gihatod sa kanang admitanan kan hadlok sila. Pero kalos Ginoo giatuwang man mi ako na nga tarangan sa admitting nga pakita na ang mga laboratory sa pizza sang pizza ang laboratory mo tong dito ko gipahigda ko sa katong tus admitting mo tong danay gitupok nila na ha danay ginjik nga pin-deliver mo to dito ko mar kung nakaginhawa ko nawawag sakit kaya abin nga tayo matog mabugto naghang ginawas kasakit itong katakiya grabe lagi itong sakit ang gibati itong pag-atakiya dahil po itong yatake ko primero kaya bawa mo ko itong pag-ataking dito ko sa Valencia nagsuka mo ka ito tapos ba na dagang salamat yung tanan katong ampo na kanunay nagmonitor ay apil ko silang pag-ampo dagang salamat yung tanan kay giding yung pag-ampo naka-recover ko ja muna to nga dito na ko sa operating room wala ko kalibutan pagkaugma mo na to nahibaan ko nila nga inyan kong bilita nga aga ko bagitipan ito kong butan nga nagbaan ha bakong nukunin ko ang naamdanan sa katong last ng sa nakamata na ko nga mo nag-opera nang reklamo ko sa doktor nanawag ko nga musuka ko kay ang lawas di man malingi o di ba malihag patitiil gusto kong musuka da nakaandan ko nga nangadyo kong sukaanan nahatagan di kong sukaanan dito na rin ko sa recovery room nakasuka ko katong kinapaitan sa pagabuntag di patanaw niya rin na green nagkulor mo na siguro tugduga ba sa ilang gikuha ang paita man hang gisuka dahil lalim mag anesthesia o general grabe di ay kay pila ka oras nilang anesthesia na kay pa briefing man una nga mo na yung na din di basta-basta magpa-opera kay simba ko gatakiyon ni opera di na makamata muning kalian nga kus Ginoo naka-recover ko mas muna dengan salamat yung tanan labi na ang mga anak si Bilita jud kay sa siyang pagtrabaho na-stop siya salamat po kung dako ni Sir Ulrich Hintong sa Valencia sa isang masinabtanon sa sitwasyon na mo. Salamat sa dako ni mo, Ma'am Cherry Ulrich kahintong diya sa Valencia. Daghang salamat sa imong pag-support na ni Bilita. Sa imong pag-nanahuna na mo. Nanta sa kahanginan naman tanang kaila. Magpasalamat gyapon kung dako. Gabayan gyapon kasi Ginoo kanunay sa imong kabuotan. Karon gani si Bilita wala pa makabalik. Sa ilang trabaho. Bisag busy man sa dito kay bawo ko sa sitwasyong Bilita kasi sa may tagluto dito sa Valencia wa sa makabalik eh.
nakuan man siya nang di ko magalihok sa pagkaon. Pagluto sa pagkaon. Kaning bakod ko nga, kabakulon pa ko, di ko kabakod. Maghunad, si taghunad sang samad. Daghang salamat. Herlin Pods Garcia. Labi na po ni Mama Julie. Sadyang pagbisita na dito sa hospital. Salamat Mama Julie. Kasi sa mapoy nagmadali-dali kay mamay na doon. Yatan ko isang nilugaw tong pagkahaman kuan pagkaman nag-opera. Bisag din ng doktor nga kan anak ko wag hang lasa wa jud kalasa-lasa mang nadlag po kumukaon na minaw-minaw pa ko nga istorya mga ingana nga operahan di sa muka agahi manang ngita jud ko makakaan ko kanang lata. Manang isang gamag lata pagkalugaw. Pasalamat po kong irik sa isang bana, bisag ka nagtrabaho. Bisag kapoy sa trabahoan, pagkahapon, nakasuporta gyapon, nagbisita na ho. Sa Mirantos family nila Mama Julie, dahan salamat tol. Ang karon, kaduhang adlaw na ron sa paghunad ni Upaw. Tuwa nila kao si Jack ay mamalagi itong Huibis Ben Santo diya man tayo isdang itagan lagi unan kahit sa labas kuno karon kay magsabaw ko sa pagkamunggay po naginhinag sa pagkaon kay hadlak na ko. Diyan na guys, sunara si nanay guys. Sabang nurse nga nakuha gikan sa awan. Salini sa African swine fever. Man lagi ungaran ay man gimakaan pangod ng baso ng isa-isa. Aja duka nami. Si kuan ra gamay ra. Gamay ra mong gud ni sa man paghunad sa doktor. Yan. Yan na. Ikut ko ito po. Wala ba? Hindi ba? Tablitas na. Ha? Tablitas. Hindi kayo sipler. 1, 2, 3. Nagbawag lagi na iban. Kasi mag-iyak. Di tahi day. 20. Tahi good ni. Jadi sipliran uno. Jadi sipliran kaya rong di mo ito maak-ak. Mo lagi tahi. Mantog to. Last na nga yan kay nagsuka mo kung kinapaitan. Ano to, Google sa mga. Mo ila kong siplira. Ba, okay. Scott Stephen kay. Maganda nga buk, nasuka ko. Buk, sukaan ko. Hindi ko kalingi. Ano naman to? Hindi ko kalingi. Anesthesia to. Kaya naman sulunan kadadlaw. Ligoon naman ganit. Kuno ka? Kaya na rin magkasakit ang muli ko. Dari yan. Sabang wala lagi. Pangtang diha. Nga maday kuan. Kaya lagi ko ha? Picha. Ano ang pancreas? Manay pilipidjas? Oo. Ito na. Ito nami. Sa mahiluan laman ng kilid. Ano ka nag-isa? Ito na ba ulit na? Nabunog pa siya nung na project no. Ito na yung sobrang naman. Ano ba din kami? Ano nga siya, pangasagman siya na kaya project. Hindi kong didiyap yun. Ano ba bubuhat? Ano pugo? Ang pugo mo lista? Uy, di lang mo daya peranta. Ano din ang pagkakon.
Naglaman di sa gusto ini mo nakalimot man ang pugpo. Kanang gabi ba? Kahit diyan taga sa kapag, wala naman 80 betul ay. Apa na? 100 ka pa? Oo. Tubo si Lola. Palit mo. Magayaw lang dito. Ito nami. Di, sama mo. Grabe pa magagapas. Ilangaw na eh. Grabe pa magagapas. Sobra magapas. Sabi mo ko gapas nga na itanlod. Ito ka na galing magkuhit. Nga na, ang puso mo. Pagkupira na. Ay, ang bukan. Hindi na ka mapatid sobra. Mo kagbutang yan na. Hindi. Isa na siguro na hindi magmuok na eh. Doa. Isa na magutong itang-tang. Asan ka to? Usa gidoble ra mo. Pilo man. Pila na. Pilo. Pilo manggol. Asan na naman, duli na. Ana duha ah. Wa na para sunod. Oo. Pwede mo ito mapalit. Pati yung sawang kortes na Sabado. Hindi pa nabo. Susunod. Ang tayo sinukuha nag-isa. Ay, kaagtamis. Isa to pagpapilit. Oh, gato. Awan mo sinina. Awirin ni kaya mapilit sa dyan eh. Sukda. Ipalapas pa. Kasi mabaw. Patanga ba? Tanga. Pindah pa ako. Just na tayo. Hindi kita gang kamad. Tara. Hindi magmuot. Magmuot mo, good. Tama na, magidulat, good. Ito nga pa na skillet. Sabi, tulong magud na na. Tulong bito. Okay lang ito nga. Wala ka lang tayo ng kapon. Tayo naman dahil ubos sa nanalapit. Kasi laman ito na sa samad. Tara. Di ba yan? Magud. Ano marami last na ang scotch tape. Babaw gamay. Aja dah samad. Tara. Tara si babaw gamay ba? Ibabaw gamay. Ibabaw ba gamay? Ano? Ya skillet. Ano, saan mo nalabatan yung kilid na ila? Kaya apil magugto nga. Ang kuan. Parang kilid. Saan? Sige ba itong pintan? Mawawa. Dali. Aja na. Ano sama dada na? Okay, malis sama daa. Malampol mo di ko bonggi. Bonggi. Sakit. Ang pangisip ko. Kaya pa kung tuubon. Nagbenta ng si. Sige ka, boy. Nah, salamat ba ya? Mana guys? Ya, among nurse guys ya. Ikan sa kauluhan. Saya mo kasudyot. Daghan kadong salamat ninyong tanan sa tanang comment, sa tanang nagsubaybay sa ang kaimtang dinunay mantigon yung tanan o kato si basta dinahingan lan dinunay mantigon yung tanan kato nagsuporta kanunay na ang video katong kaunay mag-advise kaunay mag-comment kamauna isa ko magdugay-dugay o gatubag cellphone karon kay murag ko nagpahibawal ako ninyo nga update na ko sang kahimtang naka-survive na ko sang operation bunahod na ko magdugay sunod na pod pohon kay ibawalan na kong cellphone nila kay bawal pag cellphone kay graduation o nang pasensya na mo kung gusto mo magsig-subaybay sang
adlaw-adlaw. Ilang tawag juag. Upaw ba ulit? Sa isang pajag, kaya naadad to ko, isa kong kadadlaw ko to ako to sa isang kuhan pajag. Lilian yung juag pajag niya upaw ba ulit, kaya na ako dito kanunay. Kasi siya nagatiman ha karon. God bless nung tanan. Daghang salamat.